Opo, yung mga nagkakaon. Ha? Yung mga nagkakaon sa A few moments later. Hi guys, majong hapon. Ikan ko naligo. Nabasagang ko. Si tatay ga, inam na ukuan gatas. Binini. Ngano kita bangan sa Sabi ko patura. Gangan sa. Dua-dua no. Kung ano ka din, din ba? Hindi mo na kinanggal tambay. Na naman na ikuan. Narap ni ka? Sabi sa mga ano. Kung ano po nagtata, dahil naman taman. Mau na may puno ng tubig ba? Pwede naman po ng tubig. Kunang tubig? Wala rin kamay. Kunang tubig? Wala kamay ba? Hindi ko sarap. Hindi ako. Dala-dala din ko sarap dyan. Pero yung tubig niya. Ada naman po din kamay. Kamisan na si Ja. Oo. Tinimplado ng daan. Tinimplado naman yung kuantay. Gin. Inaak ng daan ako eh. Punta to tayo. Yung mga ulian ko to tayo. Tatungkot bil nga. Pasahang bil nga. Kay yun sa Easter kasi ang makalutad sa lawas ka nang may kaon. Ano mo gud mo ka kuantay kay mo ang timbang 45 ra. Nagol kasi Sa kay pangpagana ka ni tatay. Kujang na timbang. may nagbuhan. Ang gigawang luturbin kay katong siguro. Pag anas to, bunta na gigo na kay Hindi na tamis. Tama to namin ay. Nato sa Miss Kwan guys, merkado. Gawang luturbin, luturbin, pag anas ka ulit na pato. Ha? Ang mo ko ba? Pero sa libre na Libre, hindi ka ang sa karton nga. Pagkabuo ka. Palitan na lang para siyang maintenance sa ibang nabilin man. yung mga ano ginabili na ko. Diba sa mga Para diyang kamingaw ng hospital eh. Ay, sarap batagi, tidak rin oh. Pero ito pinsa din. Ay, sarap, dari. Mingaw, para diyang ng hospital. Hintay makagawas na eh. Hintay makagawas na ta. Puro naman yung masabi. Duyan? Oo, duyan. Ewa mong kuno na dito sa Lisya. Wala na dito sa Lisya ng duyan. Di ba? Masignada ni ba? Opo. Nita may kuhan dari guys, duyan. Ani. Namoy baligyan na kwanti duyan. Ulian na ko yun. Kanang duyan bito nga mo si Jang. Ayan na anak. Naingan na oh. Ay kari di alubi ay nga mo siguro ni. Ay nga na matong duyan sa bayti. Tila. Yung murag tila nga duyan. Pero nahuwi ka itong mura sa liit. Wala. Adyo to murag niti. Awa, nga ni Ramo. Wala lang. Nga na. Wala lang marag blue. Pagtila na te. Niti. Nasa may kulor nga nindot eh. Kana kahit para ni tatay. Ganda man tos tatay. Marong mabago to yung dujan ba? Yung dujanan. Pwede yung gusto na yung anak ko ni mapalit ng pagod dati. Maniti din yung gawin. Oo na may ano. Naman dito sa buka dati. Wa nangita ko dito. May mga lamig. Naulidan ni mga nindot nga mga kaan. Pero kanami guys, nakauli nami. Malit naman may kanon. Mukha ng isda na prito. May mong sedan sa panihapon. Kapalit na dyan migduyan. Na mga lid antong dujanan ni tatay ba? Madyo naman bago hijang dujanan. Hidugay na kaso to hijang dujanan. Lah. Nanindot eh. Lahang mga buwak yun. Ano ba? May ngaw po dyan hospital. Hindi tayo makagawas na ka. Tatay, lari-lari na sa tatay. Nanam eh. Ako, nagdakuan. Ini. Kay storyas na nai.
Dara guys, gumang napalit. Meron ko ano dyanan. Litkog. Milo. Milo ka ng energy o gasukan. Huwag mong panihapon. Hanggang kuha ni nanay. Diyan maintenance. Yan palit po kong vitamins. Namang kinahurot na ang vitamins. Pag inom po daring vitamins T. Ay nag-inom man taganina. Huwag manapot taganina. Nara na yagi mo ang maintenance. Ha? Nag-post man to ningon nga. Pila ka adlaw na lang daw. Makita na sila katay. Kasi hindi ka na. Ha? Okay ba kuno sa along mo ay siludog maabot? Ni nga do dyan nanay? Ngani? Mo ni? Ha? Ngani? Ngani lagi gimong ipangita nga do dyanan? May kuwan na itong pinagkawal lang ko dito si Nay. Kuwan na itong ni. Hindi good po siya. Tangan ba daw? Kani may dyan ganahan kaya ni puno sakitan. Malit demi ni ate o ka ng matimo-timo. Kaya makantaw na mo gani ba? Nakakan di palitas si mong paborito, Nay. Hindi ah. Oh, di ba ganahan kag ingani mag naglilagi ingani. Mas pare sa kuan guys, kape na. Nati pagkanto. Asa ko nung dudyanan ay. Matanam mo kumawid kas dudyanan tay? Kakate, ano man ito? Ano? Dudyanan. Nana tayo, dudyanan. Gusto ka na i-studio ka sa patay. Mana na yung mukha kong dudyanan. Pangitin mo na? Nanawag kang dulo? Oo. O, di ba na yun? Mo nang pagpakaadyo na, kaya rong matang ilisan naging mga dudyanan. Daris. Hello. Babaw di, agi diyang tutanan diya. Ako naman. Ana diya, ikot. Ani dan ni ikot, lagi mong kwantay PC Na dan may PC dito, Ana diya, ikot. Oh. Ito, dito sa nasran ka. Mo nang pagpakaadyo na, kaya tinalidan naging mga dudyanan. Dagi sa duha man ni na. Kay kuha na, humok man na nga kwantay, dudyanan. Humok na dudyanan. Ako. Ang pinalit dito sa merkado, ngita ko dito sa barato man na, 180 ra. 180. Barato ra. Pagpakaadyo na, kaya rong magdudyan-dudyan na kada na imuhang bago nga dudyanan. Kaya rong magkagawas na ta. Ha? Wala ka murag ihangat. Ron? Wana? City? Hindi na sakit imong dari. Ah, City? Wana pod. Oh, City. Di na? Ano ba? Nagmuihi ka din ng ilo. Di na kadyo. Sige ra ka din mo kuan tubig. Hey guys, nami dari ligat. Sablay oras man niya po na may karong tagtagod na may gihatag ang kanang kuan dari hospital rasyon ba. Sa pagkaon ni atay nga na malit ra pod mi dati robi kanina dato kanang pritong bangus o kuan kanon nga maglilis ko pajama kay tugnaw ha so pajama hindi pang padani dyan kay mga pajama man si Samon mo iga kuanda lang ang masalina pajama kuno yang pangsuoton kay na kuno daghang lamok. Ara laman ng isapaw. Na guys, nakailis na ko. Parang gisapaw, karong way tugnaw. Ha, pajama. Kita na basta tay tamang.
ni sa isang sodyum te. Para ni sa isang sodyum. Si tatay usus-usra si kuan ayodin. Kuwang si parat, kuwang si parat ni nga hindi man mukaon na buwan. Sa nasin. Basta tayo na sila na. Ano mo sige sa dagat? Gamal sila. Di ba sa ano sige sa ng dagat mukaon mga kuan sa dagat? Gamal sila sa mga. Kuwang si ayodin. Ano pa yung tatasin? Siningat lang ang mahal basta magkasakit. Kaluon. Nagahawak. Nagsasabi maluwas akong sakit lang. Naganamatay yung awal ito. Buras pas, bilang Aisa. Buras pa, Agusto man itong pagkatimaan. Si Lina mo nabili na sa bahay. Nantong kami ito. Wala na. Hanggang kay kami malialong na bayad sa gamay pa. Ako sila. Gabriel, Adri, Marky, Pinas, Diding. Ako sa Damarang. Bayad man yun, nialong sa unas gamay pa kami magaban-uban. Balita, mas Gabriel. Diding. Pero mo sa Adri, hindi ko nibuhan, niduwa. Katong nangahagmak mi sa lamisang lingin ay. Kaya ang sinanay nag-andad ka nang naibani. Ag kami ni Along nagtujik-tujik mi nagtos ni lamisang lingin ga sakay-sakay mi. Nagtipas man ito. Nagtipas ag lamisa. Kay numdum pa na kada tunay. Ha? Kay numdum pa na kada to. Ano? Katong naglumbakay mi sa Puno Aslubi. Naglinom mo. Ngaran ni mong singgit kay nagtuya-tuya mi dito sa Puno Aslubi. Bago mo lang anak ni. Bago mo lang anak ni Balinom. 26 si Didier, si Gabriel. Itinanganak mong diri, kinain. Sa pagkubabuan din mo panganak naglinom. Naglinom ba sa tubig sa bata ang gawas ko. Sige, tumunan nung namang kita, gawas sila. Mas ano nila ito. Gamay ko sige, sa pagkubabuan. Hindi ka mo naglinom. Nagantay. Tay, gusto man din mong pamati. Ano? May sakit naman kay Led. Ano? Sige. Nakatog na kagabi no, grabe ni mong hagok. Manis pa nang karon ay. Kadingag kasi mong hagok. Anang Hindi mo ito mo rin. Hindi ka rin. tututi ko sa lura. Ha? Tututi ko rin ang lura. Lumin mo ka rin. Dagag ikang tatay te? Duha ra ka tuwan. Dakaungit? Ano naman? Ikaw na sa saging. Saging tayo. Nakasano. di ay paintan ni kuan te. Saging doon. Minit-initan ako makadutabang. Sagin sa kayo, init ko Wa man kas na tayo gitubo. Ang gabrihan gano'n mo. No, basta mo tayo sa... Basag tay. Nakatan mo na, pwede na nasa liwa. Kaya ang saging ko no makatubo. Kailan nakatan, makaanoy na. Kauli na lagi taron tay. Kampo tas Ginoo nga okay rag resulta sa lab test gahapon para makauli na ta. Ato na lang kasbay magpakaajo. Kaya mga mutit na. Mga mutit ta. Wala yung dito sa mga mutit na di. Uy, na kayo na ha, ba't tayo? Kung mutit ito yung sakad. Ha? Uli bitaw ka, wala nga mutit. Bakit? Uwan man. Ako na nga muti des. Waiting si nanay kayo, pilit. Ingan bitatos na nay katong pagtanam niya sa kamuti Jenny. Naguli ni mo yung nagka-December. Makakaon na kasang tinanong na kamuti. Kag makauli na ta mga muti ta. Ang bukar, datang mutihan ito. Luz na nga. Pangutkat malagi to sila ganay. Ila lang ko, datugan ulit, datuko, dari ko ha.
Di ba ito pwede ito ang gitan nun dapit? Nga, dahil nanay, unod sa hindi tanong. Ah, dito ko sa Ang ganda dun ng bukas. Magtrapo na punta tayo, maglusyon. Salamat kay napusog si nanay. Wala lang yung Kapit na maurot tagi dyan kanon. Ano man? Vitamins ni Munay naghuman. Balik na imong panglasa nay. Umat ng punas ang baba. Ano mo ng tulo? Hindi na mabakpak mo na mga Gimingaw ra lagi kang tatay at patungwas tatay Hindi dito. grabe tuwa ko dito. Kwantong panapatukas. Kaya ba kaya nangabakpak? Pagprima? Hindi mo yan ni Jin. Ha? Skin, siya kayo. One man. Ate laging lusyonan. Ito. Pero luoy gihapon kay Mga anak. Obligasyon gyapos mga anak. Mga dato din. Naturang na ibig. Pero sa laing nasod bitaw ag mga nanay kunog makan to na sumkar ibutang. Di ko na ibilin og ako ray matiman. Ngayon mo din, di ang sa CBC niya, na-may improvement, mag-continue lang itagtambal sa balay, ha? Shift na tanan to oral meds, continue na tanan sa balay, unya, diabetic na si tatay mo. Padayon lang sa start na meds. Bawal mas Milo. Yes. Bawal. Bawal sa Milo, bawal 3-in-1 nga kape. Bawal. Tay, bawal Milo na kape. Bawal 3-in-1 kape, bawal Bear Brand, ha? Bawal Energen. Ang insure. Insure, bawal insure. Ikaw naman. Ang iyaha is glucosure, diabetasol, Diabetasol. Ikaw na lang. Anong bill ba na? Bawal ang Bear Brand Thai. As kaya nag-sugar ang Bear Brand Thai. Pati rice. Ang rice, ma'am, at most, kanabit ang sayo sa rice sa Makdo, 1 serving. Mo na siya, Karami, sudan, ma'am, maximum na siya, sudan. sa 1 cup per meal. Sa sudan ko no. Maximum na siya. Sudan din na. Sudan. Wala ka. Sudan. Wag, ano, panahon sa ginagawa is, balanced diet ni hapon, more on, Wala yung high fiber, niya, low salt, low fat, kunya, datay ako sa panahon, bawal ang insure, ha? Bawal ang insure. Daganang nadali, anak ma'am, sa insure. Nawapal, na. Inuman gani, isa ra ka pandesal at a time. Nakana, isa taman duha ka gagmay nga pandesal at a time. Baon gani saging, isa ra pud ka buok nga kanang gagmay-gamay. Kung dagko ka saging, hati ra na siya. Kung magmangga gani, isa ra gyud ka aping sa isang Kaya sa daw. mga dinagan, pati nun dinaw. Diabetes naman ka tayo. Diabetic na ka. Kung mangga tayo, hindi mo sa magkawag ka sa garanti ka sa akin. Ramon Isa ka ra na siya ka-aping sa Bisa gyud. pwede yun sa buka ng kunudok. Kuhan ba kunudok sa purado, bawal mo na ang ilan eh. Tapos pa yan sa purado. Kung sa kurado ay dungagig asukar. Ang okay naman ang black na chocolate. Oh, dark. Dark chocolate basta ano. Walay kamay. Walay sugar. Pwede na tayo. Nay, pamilaw na yun ha. May sugar. Nay, bawal ha. Bawal na gid ang insure. Bawal ang Milo. Bawal ang 3-in-1 ng kape. Ang iyahang, ang pwede niya nga gatas, pangutana mo sa mercury kung unsa ang gatas nga para diabetic. Inaanay gatas nga angay sa diabetic. Ang insure para man na siya sa mga senior, mga adults na dili diabetic. Ikaw na lang, Nay. As kinag-sugar. Ay na lang. Ha? Sa'yo mo kami sa kon. Hindi niya. Follow up ka mais. after mo niya. To be sure lang, kailangan ko yung nakita ni Batrita. Hindi Kasi na may tatay, pagkamadyan. sa iya kung x-ray, na ay nakitaan nga part dito ba, just to make sure lang na to na wala siya nag-reinfection. Paano gyapon ta? Ano ang Pa-gene check-up? expert ta sa RHU. Ipa-gene expert ta sa RHU. Kunya, once makuha na ninyo ang next week magka-follow up, kung madaan ninyo, dadaan ninyo ang report gikan sa RHU na naanay gene expert nga result better. Pero if kinahanglan i-treat, i-treat na to. Kung sa manggani, kay pneumonia magini kang tatay. Pero na nakita sa x-ray, katong signs of TB sa una. Pero suggestive mong siya nga possible nga nag-infection. So at least para ma-roll out na ito tanan, yung kinanglan na ito tambala, di tambala, di ba ito? Sige, ano naman nasa, kunya
Salamat do. Kasi ang bibili mo doon? Apat. Ang vitamins nga, ang vitamins daw nga ascorbic acid kung pwede ra ba? Vitamins nga, tingin minsan nga ascorbic ba? Pwede ra ba daw? Pwede lagi ako. Pwede rin itong ascorbic. Kaya nag-ascorbic mo na sa Dubai na. Pwede rin. Dili. Pwede rin ascorbic. Tawag ka, te. Pampapagana sa Wala sa gidungang. Salamat. Salamat. Oh, salamat kita. Nara mo si gidungang. Mag-ilis na sa tayo. Si Aisa na po may Asa mag-ilis. sa mesunde? Don't ever go. Timsong nilang duha ni nanay na. Nakanta rin daw ako. Memories in our dreams, di ay to. Memories or over. Oh, Guan. Don't forget to remember me. Paborito nilang duhang kanta. Aslugon mo ang lips. As na mangulis. As na mangulis. Di mo nga alam na di kalresident si Butay. Dahil pa rin yung tibidin. Gikan pa nagdalagitay. Natapis na na. Kaya hirog na na. Mga tulong sa una ko. Tapos na. Oo, daglatay. Ano ko yung nagumakain? Ano naging? Kanan na. Ito suka ang ganda ko. Ang kamukha mo. Jin, masih ka kagluto Jin. Ang gusto. Nabusog na ko sa gatas. Kaya wag mo balik sa ospital. Ang tangan ng dextrose. Nagito tangan naglukot, di na pabalikon. Reklamo na sa kaulihan na Yan sa. kaya provincial. Kita di ko awal na. Lumandita mo ng provincial lagi. Wow, ingana na sila. Tingnan mo na nila. Dani mga buutan ba sa yung mga nurse Dani. At ang mulika, mga awal sa mulika. Di po tanan tay, di po tanan sa provincial nga kasi malayo na ang bukal kulita tay. Salamat sa Ginoo guys. Makauli nami. Nga din. Natik na sa tatay, wat na lang mi sa muang sakjan. Padong o Galicia. Salamat sa Ginoo. May isa ko daan. Nana di ay silong. Oo, gatong guys. Dito naman sa Alicia. Sa TV na na kasi na ba nabilin. Thank you Lord. Makauli nami. Inay gimong bag na biya pa bitbit. Yung driver ta na. Ginunong sa Mercury. Ako dito sa tuwid. Ha? Dito ka tuwid. Gimong bag si malimtan. May mong malapag ba? Nako si bitbit. Nako si bitbit dani tama si bus. Ang tuwid na. Wala na bilhin mo di check na go. Wa ko legit. Natin ititid na. Anak ka mag-uunay. Anak ka mag-uaw. Makauli naman ta. Bag umanday ni nga po yan. Ano ka na tayo, bag una. Oh. Hala ka. Patay. Magakon lang. Pawala ko. Paano na sa na? Pawala mo ko. Tekan sa space. Patay. Kang. Patay, mapatog ha? Ayaw kontak eh, taas na ba na? Gusto sa Oo, ni tatay. Ang puti. Kasi mapakag na nas. Ang tanong ko. Ganda kasi dipin dito, dapat may ahira. Samay kay tatay?
Na, namigda na siya. Okay. Thank you. Ay, salamat sa Ginoo. Ha? Motor lang ko. Oh. Wala may earphone. Ganit ay. Ato yung tikpan. No, ay. Wala ka tayo malingkod. Ito ano. Mahigda pa kuno ka tayo. Sabi? Mahigda na, pala mahigda. Wala kayo mabuwas pa ko. Ganito. Kalit nito na. Naragi mong... Ano man na siya? Ipakuan dong ka. Sabi ko. Tatay, di nailikod sa ninanay, tatay, kay basig mahadang. At tukos likod. Himuhang pantay, himuhang hangin. Na may earphone. Oh, Kaso lang itong pangin. oh dara. O sa libig. Ah. Megda ka tay? Sa padali hawa, sibog sa gym. Kuban ha uli tatay gym. Pwede dari. Sibog ra gamay kay mo isa ka ni sa karong muhigda ka. Hana. Hindi pwede ko no. Dara ko no. Sabitas. Kasi bisa pwede sa balik. Bisa pwede na masaksak na. Ha? Nagluhan na. Ha? Na, nda. Nasandig. Kuan, larga na kata ang ambulansya. Da, muna pa igatas. Gusos gamay. Sus gamay tay. Susunod naman. Ano usos pagamay? Hana. O mayon lang kana ra. Ano lang jacket. Okay na Kasi ka na? naglisod agliog. Mura mag naglisod agliog. Mangan. Di man. Ha? Di. Gihangat ka tay? Mangan. Gahangin lagi ka. Hindi yung gusto. Salamat sa Ginoo kay nakakuha na jud ta. Pakuan lang sa tatay, follow up check up na lang. Gilaay na sa tatay. Giningaw nang sa medari guys karijot kay namalit sa tirubi og tambaw. Nasa Mercury at Sa tiray ning wapit dia sa kuan Mercury. Ang tatay gilaay na sa tatay. Bugay kuno. Salamat dahil miss ambulansya sa Alicia. Nagikuha mi. Narma sa ti dana no kan na dana sa ti namit ka rin dia. tay. Si tatay gilaay na. Hindi ko na masuwi. Sama na yung nagabri. Ano driver mo? Mo sa May tao din. Paul, no? Salamat sa Ginoo na namis Family House. Dito sa Gamit. Ay, salamat. Salamat ka dyan inyong tanan guys. Enjoy ang mga prayer ni tatay. Da nakalingkawas nami. Da namis Family House. Salamat ka dyan sa enjoy ang mga pagampo. Ha? Asara ko na siya? Na, sa Rojan? Diyan lang ano ba? O, diha. Yung balik ko. Hindi, lera. O, diha. Sakay sa gusig mahajang ha? Iway. Sabot. Ay, salamat ka Diyos Ginoo. Ano na yung katugan? Kay nakauli na. Dalagi mong magamit sa rin ko ano. Baby. Dinduta, manda mo. Abot na asar yan. Ha? Abot na asar. Ana. Hoy, panda, dasta tay panda dia. Dali. Dali, dali na. Ano man na siya? Hindi man mado. Sige, sige. Kaduwo na siya naman ta. Tatay to ah, tas tatay to ah. Nanti ay. Tas tatay dia. Dara, dara. Dali. Panda, das tatay dia. Gihangat ka? Naras tatay oh. Ha? Disinfect na, disinfect. Naras tatay oh. Ano man? Si Panda. Anda. Panda to kang tatay.